Kining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3 verse 20 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. Tungod kay pinaagi sa balaod, moabot ang pagkahibalo sa sala. Apan karon nahimulag sa balaod ang pagkamatarong sa Dios na padayag nga gisaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Apan kini ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo diha kang Hesukristo alang sa tanang mga nagtuo. Tungod kay walay kalainan, tungod kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa bersikulo 19 mga kaigsuunan, gipasabot ni Pablo nga sanglit ang balaod, nagmando mangyud og perfect obedience, nagdemand og perfect obedience. Ang matag usa kanato gihukman pinaagi niini. Ang matag usa nga nailalom sa balaod nahimong guilty or sad-an gumikan kay wa gyud sila makahimo sa pagtagbo sa gimando niini. Sa adlaw sa paghukom, wala gayoy bisag usa kanato nga makadepensa sa atong kaugalingon. Ang tanang mga baba, mga hilom, mga takom sa adlaw sa paghukom. Ug sa verse 20 mga kaigsuonan, nagdugang si Apostle Paul ug lain na usab nga anggulo mahitungod sa balaod. Sanglit ang balaod, nagdemand man og perfection, mao gini gisugo sa balaod nga perfect, ug sanglit wala gayoy makatuman niini nga standard mga kaigsuonan. Kitang tanan nagbarog nga guilty or sad-an atubangan sa Ginoo, ug sanglit ang matag usa kanato ato mang gisupak ang balaod, mibarog kita nga guilty atubangan sa Ginoo ug wala gayoy bisag unsa nga pagsunod nato sa bisag unsa nga balaod ang makapahimo kanato nga matarong atubangan sa Ginoo. Mao kini giingon sa verse 20, mao nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. So kining verse 20 mga kaigsuonan, gasugod kini sa pulong nga therefore. Sa Bisaya pa, mao nga. So sumpay kini sa nauna nga mga statements. Ang rason kung nganong walay tawo nga mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod is that matag usa kanato nakasupak sa balaod and therefore sad-an ang matag usa kanato. Romans chapter 3 verse 23. Tungod kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. So bagsak kitang tanan sad-an atubangan sa Ginoo, guilty. Ug alang sa usa ka guilty nga makasasala, walay bisag unsa nga pagsunod sa balaod sa Dios
ang makatangtang sa iyang sala, ang makatangtang sa iyang guilt. Ug mao kini ang usa sa pinakaimportante gayud kaayo nga issue sa atong pagtuon sa theology, mga kaigsuonan. Gumikan kay ang pagkapakya sa pagsabot niini nagakondenar na sa bagang mga katawhan ngadto sa walay katapusang kalaglagan, mga kaigsuonan. Ug mao kini ang area diin si Satanas nagmalampuson gayud kaayo sa pag-ilad sa minilyon ka mga katawhan dinhi sa kalibutan. Kung atong tan-awon, halos tanang mga relihiyon gawas lamang sa tinuod nga Kristyanismo, pulos mga relihiyon sa buhat. Maangkon ang kaluwasan pinaagi sa maayong buhat. Bisag asa nga relihiyon, mga kaigsuonan, ang Kristyanismo ra gyud ang nagtudlo og kaluwasan nga pinasikad sa grasya ug kaluoy sa Ginoo ug dili pinasikad sa maayong buhat. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa, mga kaigsuonan. Una, the uselessness of good works, ang pagkawalay pulos sa mga maayong buhat. Ikaduha, the usefulness of good works, ang pagkamapuslanon sa maayong buhat. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto, the uselessness of good works. Walay pulos ang maayong buhat, mga kaigsuonan. Now, akong ipakita kaninyo ang tulo ka pamaagi nganong ang maayong buhat walay pulos kung kaluwasan ang atong pagahisgutan. Una, ang mga maayong buhat walay pulos kung ato kining gisaligan aron kita dawaton sa Ginoo alang sa kaluwasan. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 20, klaro kaayo dinhi o. Mao nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. In other words, pinaagi sa balaod, wala gayoy tawo nga maluwas, walay tawo nga pagadawaton sa Ginoo. Kitang tanan misupak sa balaod sa Ginoo ug maoy hinungdan nga gihukman na kita. Ug wala gayoy pagbag-o sa atong binuhatan ang makapausab sa paghukom sa Dios. For example, nakapatay ka og tawo higala. So gipasakaan ikaw og sumbong ug napamatud-an nga ikaw guilty. Ug gisintensyahan ka nga palingkuron sa silya elektrika, ingon nga silot gumikan kay ikaw nakapatay. Now dili man ka moingon nga, judge, buutan man kaayo ko, nindot man ang akong batasan, wala ko misupak sa balaod sa trapiko, nagbayad ko og insakto nga buhis, unya aktibo ko sa mga buluhaton sa katilingban. Now kining mga butanga, mga kaigsuonan, makapausab kana sa paghukom sa judge kanimo just because sa uban nga area nagasunod ikaw sa balaod sa nasod. Dili gayod, mga kaigsuonan. Mao kini ang atong kahimtang, mga kaigsuonan. Mibarog kita nga hinukman at tubangan sa Ginoo ug wala na gyud kitay mabuhat pa aron mausab ang atong status nga guilty or sad-an at tubangan sa Ginoo. Mao nga ang kaluwasan, mga kahigalaan, gasa kini nga dili nato mahimong mabatunan pinaagi sa atong mga maayong binuhatan. Ang kaluwasan gasa, mga kaigsuonan, ato lamang kining pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Romans chapter 6 verse 23 ang giingon dinhi, tungod kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan pinaagi kang Hesukristo nga atong Dios. Ug ang Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 klaro gayud kaayo sa nga tanan. Ang giingon dinhi, tungod kay pinaagi sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug nga dili kini gikan sa inyong kaugalingon, gasa kini sa Dios. So hinaot nga matatak gayud kini sa atong alimpatakan ug sa atong kalag. Ang kaluwasan gasa gikan sa Ginoo. Ato kining pagadawaton nga libre pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo lamang. Now, katingalahan gayud kaayo nganong daghan kaayong mga tawo nga dili sila makadawat nga ang kaluwasan gasa. Maningkamot gayud sila sa pagpalit sa kaluwasan pinaagi sa ilang mga maayong buhat. Ang kaluwasan higala gasa. Giklaro kini sa Isaiah chapter 55 verse 1. Ang gingon dinhi,
Kamong tanan si bisan kinsang giuhaw, duol kamo sa mga katubigan, ug kamo nga walay kwarta, duol palit og kaon, duol kamo palit og bino ug gatas nga walay kwarta ug walay kantidad. Ang buot ipasabot mga kaigsuonan, ang gasa sa kaluwasan walay bayad, libre kini nga madawat ni bisan kinsa pinaagi sa pagtuo. Now, baga kayong mga katawhan ni ining kalibutan na ang nagtuo nga murag utangan ang Dios kanila. Murag nakautang ang Dios nila pinaagi sa ilang maayong buhat. Mubuhat silag maayo, so nakautang ang Ginoo sa ila, premiuhan sila sa Ginoo og kaluwasan. Very wrong mga kaigsuonan. Ug bagang mga katawhan ni ining kalibutan na ang nagtuo nga mga maayo kuno sila nga mga tawo. Nagpakaaron ingnon sila nga kung timbangon sa Ginoo ang ilang binuhatan, mas mulabaw ang ilang maayong binuhatan kaysa sa ilang sala. Nagtuo sila nga ang ilang maayong buhat mo'y makalikay kanila gikan sa silot sa kamatayon didto sa impyerno. Well, ang kamatuuran higala, walay tawo nga matarong, wala bisag usa. Mo kini klaro kaayong giingon sa Romans chapter 3 verse 10 to 12. There is no one righteous, no, not even one. Isa lang kasala mga higala, igo na kana nga makapatambog sa kalag sa tawo didto sa impyerno. Bisan pag tibuok kinabuhi, ikaw nagabuhat og maayong buhat, dili gayud kana igo aron matagbaw ang hustisya sa atong buhi nga Ginoo gumikan sa usa lang kasala nga imong nabuhat. Ang giingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 ug 11, ang giingon dinhi, tungod kay si bisag kinsa nga mutuman sa tibuok balaod, apan nakasupak sa usa ka bahin, sad-an siya batok sa tanan. Tungod kay siya nga miingon og ayaw panapaw, miingon usab og ayaw pangawat. Karon kung wala ka na napaw, apan kung nakapatay ka, nahimo kang sad-an batok sa balaod. Ang buot ipasabot ni ini mga kahigalaan, usa ra gyud di ay kasala ang gikinahanglan, pwede na kang matambog didto sa impyerno. And yet, daghan kaayong mga tawo ang nagpakalma sa ilang konsensya, pinaagi sa ilang pagpanghinambog sa ilang mga maayong buhat. As if ang Ginoo mabayran pinaagi sa atong maayong buhat. No, ang hustisya sa Ginoo kinahanglang matagbaw, ug matagbaw lamang ang hustisya sa Ginoo kung bayran ang sala pinaagi sa kamatayon. Ang problema, ang atong kamatayon dili makabayad sa atong sala, mao nga ang pag-antos didto sa impyerno walay katapusan mga kaigsuonan. Ang maayong buhat nato walay pulos. Kung gahuna-huna kita nga pinaagi niini, maluwas kita. Ug ikaduha, kung gahuna-huna kita nga pinaagi sa atong maayong buhat, murag hatagan kita sa panalangin sa Ginoo isip premyo. Usapod kini sa dako kaayo nga sipyat nga gikuptan sa daghang mga tawo. Sa tinuod lang mga kahigalaan, matag panalangin nga atong nadawat nato pinaagi kang Kristo, isip regalo, isip gasa. Walay bisag gamay nga panalangin gikan sa Dios nga atong napalit pinaagi sa atong maayong buhat. Ang giingon sa Romans 8:32, siya nga wala mihikaw sa iyang kaugalingong anak, apan mitugyan kaniya alang kanatong tanan, unsaon man niya sa pagdumili sa paghatag kanato sa libre ang tanang mga butang. So pasabot, ang tanang mga panalangin nga atong nadawat nato kiniisip gasa pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Dili gayud nato mapalit ang panalangin sa Ginoo. Mao kini sala ni Simon nga salamangkero sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 20. Ang giingon dinhi, apan si Pedro miingon kaniya, malaglag unta ang imong pilak kauban nimo, tungod kay naghuna-huna ka nga mapalit mo og kwarta ang gasa sa Ginoo. Mga kahigalaan, dili nato mapalit pinaagi sa atong maayong buhat ang panalangin sa Ginoo. Muingon nga, magbuhat kag maayo aron ka panalanginan. No, ang tanang panalangin nga atong nadawat, grasya gihapon kana.
Insulto ka na atubangan sa Ginoo nga mag-isip kita nga ang mga panalangin nga atong nadawat atong gipalit pinaagi sa atong pagpaningkamot. No. Ang tanang panalangin nga atong nadawat grasya kana sa matag adlaw nga gihatag sa Ginoo kanato nga libre. Doon na rabay mga tawo nga moingon nga mosimba ta, mga lagad ta sa Ginoo aron ta mapanalanginan. Ang panalangin mga kaigsunan libre kana. Well, kinahanglan kitang mga lagad sa Ginoo, alangan og mga lagad ta ni Satanas. Pero sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili ta maghuna-huna nga atong gipalit ang pabor sa Ginoo. Ang Ginoo Dios sa panalangin. Gihatag niya kini kanato nga libre ato kining pasalamatan. Dili ta manghinambog nga gumikan sa atong pagkabuutan na impress ang Ginoo ug iya kitang gipanalanginan. No. Unsa pa, dako gayud kaayong sipyat nga magtuo kita nga pinaagi sa atong maayong buhat. Mura og nakaginansya ang Ginoo, mura og nakabuhat gayud kita og dako kaayong pabor kaniya nga duna siya utang kabubuton kanato. No. Ang atong maayong buhat mga kaigsunan wa gyud na nakahatag og advantage sa Ginoo nga mura galisod ang Ginoo unya natabangan nato siya pinaagi sa atong maayong buhat. Dili gayud. Job chapter 22 verse 2 and 3 ang giingon dinhi, mahimo bang galamiton sa Dios ang kusgan nga tawo o ang manggialamon nga tawo mahimong galamiton alang kaniya? Kalipay ba kini sa makagagahom kung ikaw matarong o kapuslanan ba kung himuon mo ang imong mga binuhatan ingon nga walay ikasaway? Higala ang atong Dios self-sufficient. Ang but pasabot niini kompleto na ang Ginoo, wa gyoy nakulang sa atong Ginoo. Wa siya nanginahanglan og bisag unsa bisan pag walay tawo nga mga lagad kaniya. Ang atong Dios kompleto na. Wa na siya'y lain pang gikinahanglan. Gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang, isip pag-express sa iyang kaugalingon, sa iyang gahom. Pero wa gyud nadugangi ang himaya sa Ginoo pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat. Bisan pag wala siya nagbuhat og bisag unsang butang, ang himaya sa Ginoo kompleto na. Nanginahanglan ba ang Ginoo sa imong pagsunod? Aron matagbaw siya nga kung dili ka mosunod, mura og galisod kayo ang Ginoo? No. He demands our good works. Pero wa gyud siya nanginahanglan sa atong maayong buhat as if maghikahus na ang Ginoo kundi ta mobuhat og maayo. Timan-i kana higala. Now, mao kadto ang unang punto. Ang atong maayong buhat walay pulos kung kaluwasan ang atong pagahisgutan. Kay dili gayud nato mapalit pinaagi sa atong maayong buhat ang atong kaluwasan. Ikaduhang punto. So, nganong mubuhat pa man tag maayo, pastor? Wala bagyo'y pulos ang pagbuhat og maayo? Kinsay kaingon nga walay pulos? Aduna kini pulos alang sa atong isig katawo, alang sa atong pagkinabuhi nga hapsay niining kalibutana. So kinahanglan kitang mubuhat og maayo aron aduna kitay kalinaw sa atong pagkinabuhi niining kalibutana. Ug ang atong pagbuhat og maayo kung insakto gayod ang atong motibo, dili nato paliton ang atong kaluwasan pinaagi niini kundili himayaon lamang nato ang atong Ginoo kana madawat kana atubangan sa Ginoo para sa iyang kahimayaan. Gumikan kay ang maayong buhat mga kaigsunan mao kini pagpamatuod nga kita nabag-o na. Mao kini pagpamatuod nga kita giluwas na. Nga kita aduna nay bag-ong kasing-kasing, naluwas na kita gikan sa pagkaulipon sa sala. So dali ra man gyud kaayo sultion nga luwas na kuno kita, pilahay ra pagsulti ni ana, pero aduna bay ebidensya. Ang ebidensya sa kaluwasan mga kaigsunan, kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala, mao ang maayong binuhatan nato. Mao nga kung ang atong kasing-kasing na bag-o na, so ang atong binuhatan, ang atong gipamulong, bag-o na usab. Makapahimuot atubangan sa Ginoo ug atubangan sa mga katawhan. So ang atong maayong binuhatan ato kining gibuhat pinaagi sa pagtuo or bunga kini sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Narabay mga tawo nga ilang gipasumpaki si Pablo ug si Santiago. Kaya ang giingon ni Pablo sa Romans 3:20,
mao nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. So walay tawo nga mahingpit atubangan sa Ginoo pinaagi sa atong binuhatan. Pero ang giingon ni Santiago, James chapter 2 verse 21 to 24, dili ba ang atong amahan nga si Abraham nahingpit pinaagi sa mga buhat niadtong iyang gihalad ang iyang anak nga si Isaac ibabaw sa altar? Nakita ninyo nga ang pagtuo nagpanglihok kauban sa iyang mga buhat, ug ingon nga resulta sa mga buhat ang pagtuo nahingpit. Ug ang kasulatan natuman nga nag-ingon, ug si Abraham mituo sa Dios ug giisip kini ngadto kaniya ingon nga pagkamatarong, ug gitawag siya ingon nga higala sa Dios. Nakita ninyo nga ang usa ka tawo pagahingpiton pinaagi sa mga buhat ug dili lamang pinaagi sa pagtuo. So, mura og nagkasumpaki si Pablo ug si Santiago mga kaigsuonan, pero wala sila magkasumpaki. Si Pablo naghisgot og justification or pagkahingpit atubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo ug dili pinasikad sa balaod. Pero si Santiago nagtudlo nga ang atong justification, ang atong pagkahingpit, kinahanglang mapamatud-an pinaagi sa atong maayong buhat. So atubangan sa Ginoo, dawaton kita pinaagi sa pagtuo. Mao kini giingon ni Pablo. Pero atubangan sa mga katawhan, mahimong credible ang atong testimony of salvation pinaagi sa atong maayong buhat. Show me your faith without works, and I will show you my faith with works. So show me. But pasabot atubangan sa tawo mga kaigsunan, kinahanglang mapamatud-an ang atong pagtuo pinaagi sa atong maayong buhat. Pero atubangan sa Dios, madawat lamang kita dili pinaagi sa maayong buhat, kundili pinaagi sa pagtuo. Ug ang maayong buhat mapuslanon usab kini sa katilingban. Ang atong testimonyo ingon nga mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo kinahanglan gayud nga musidlak. Titus chapter 3 verse 8 ang giingon dinhi, kini nga pamulong takos gayod nga saligan ug mahitungod niining mga butanga, buot kung maghisgot kamo nga adunay pagsalig, aron nga ang mga mituo sa Ginoo mahimong maampingon nga mubuhat og maayong mga buhat. Kining mga butanga maayo ug mapuslanon alang sa mga tawo. So mapuslanon kini alang sa mga tawo. Ug ang tanang maayong buhat nga atong gibuhat sa atong isigatawo, atong gibuhat kini alang sa Ginoo. Matthew chapter 25 verse 40. Ug ang hari mutubag ug muingon kanila, sa pagkatinuod ako magaingon kaninyo nga sa susamang paagi nga gibuhat ninyo kini alang sa pinakaubos niining akong mga igsuon nga mga lalaki ug mga babayi, gibuhat ninyo kini alang kanako. Ang atong good works usab mga kaigsuonan makapalig-on kini sa pagtuo sa atong mga kaigsuonan diha sa Ginoo. Ekspresyon usab kini sa atong utang kabubuton sa Ginoo sa kaluwasan nga atong nadawat. Psalm chapter 116 verse 12. Unsa may mahatag nako sa Ginoo alang sa tanang kaayo niya kanako. 1 Peter chapter 2 verse 9. Apan kamo usa ka piniling katawhan, usa ka harianong pagkapari, usa ka balaan nga nasod, usa ka katawhan nga gipanag-iya sa Ginoo, aron inyong maproklamar ang kadungganan niya nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang kahibulungang kahayag. Mao ni ang kaluwasan. Giluwas kita gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag sa Ginoo. Ug unsa may ebidensya? Ang atong maayong binuhatan. Ang atong maayong buhat dili kini mo'y basihan sa atong kaluwasan, pero ang atong maayong buhat mo kini ebidensya nga gisakbit na kita sa Ginoo gikan sa kangitngit ngadto sa gingharian sa iyang kahayag. Mo gini giingon sa Matthew chapter 5 verse 16, ipasidlak ang inyong kahayag at tubangan sa mga tawo aron makita nila ang inyong maayong mga buhat ug himayaon ang inyong amahan nga anaa sa langit. Ang atong good works di ay mga kaigsuonan mao kini nagapakita sa mga dili magtotoo sa kahibulungang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato nga libre. 1 Peter chapter 2 verse 12 ang gingon dinhi,
nga ang inyong panagsinultihay matuod taliwala sa mga hintil, nga bisan pag mamulong sila bato kaninyo ingon nga mga nagbuhat kunuhay og dautan, pinaagi sa inyong maayong mga buhat nga ilang makita, mahimaya nila ang Ginoo sa adlaw sa iyang pagduaw. So posible di ay nga gamiton ang atong testimonyo aron ang tawo maluwas, mahimo siyang andam sa pagpamati sa ebanghelyo ug mutuo siya ni Kristo gumikan kay napanalanginan siya sa atong maayong buhat. Kinahanglan nga magkinabuhi kita in such a way nga ma-encourage ang mga kaigsuonan nga mubuhat og maayo. Hebrews chapter 10 verse 24. Ug atong dasigon ang usag-usa aron maaghat ngadto sa gugma ug maayong mga buhat. So ang atong binuhatan, it's either makababag kini sa pagwali sa ebanghelyo, makapandol kini sa ubang mga tawo, or makatabang sa atong pagwali nga duna gayoy makita ang mga katawhan nga ebidensya nga giluwas na kita sa Ginoo. 1 Peter chapter 2 verse 15 ang giingon dinhi, tungod kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo nga pinaagi sa pagbuhat og matarong, mapahilom ninyo ang pagkawalay alamag sa mga taong buang-buang. Kay ang mga dili magtotoo abtik ra bagyod ni sila nga manumangil, nga relihiyon, negosyo ra na, nangwarta ra ang pastor, ay dili na maihap mga kahigalaan ang mga pasumangil nga atong nadunggan sulod sa hapit na 30 katuig nga atong pagpamastor. Pero mahilom ang tanang mga pasumangil sa mga katawhan kung ang mga katawhan sa Ginoo matinud-anon sa pagbuhat ug matarong. And for the record, wala kita ng warta ha. Kita pamanggani nagbayad og dako kayong kantidad aron makawali diri sa kahanginan, aron masabwag lang ang pulong sa Ginoo. Wala ta ng warta, wala ta mi barug sa kadalanan ug nagdala og sibot muwali sa pulong sa Ginoo aron ang mga tawo muhatag og donation. No, wa nato kana gibuhat. Dili kini pangwarta, kini misyon nga gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia nga musabwag sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan, mga kahigalaan. Ang Dios nagsugo kanato nga atong tumanon ang iyang balaod. Ang Dios nagsugo kanato nga mubuhat kita og matarong, pero dili kita maluwas pinaagi sa atong maayong buhat gumikan kay kitang tanan sad-an. Pero sa atong pagdumili sa pagbuhat og maayo, mao kini basihan sa paghukom sa Ginoo kanato. Dili ang maayong buhat mo ibasihan sa atong kaluwasan, tataw kaayo ka nang gitudlo sa balaang kasulatan, apan ang atong daotang binuhatan mao'y basihan sa paghukom sa Ginoo kanato sa adlaw sa paghukom. Mao nga higala, unsa may atong paglaom, unsa may imong paglaom nga ang imong sala mapapas atubangan sa Ginoo. Dili lagi gyud mapapas ang imong sala pinagi sa imong maayong buhat. Hugaw nga trapura na atubangan sa Ginoo. Ang makapapas sa imong sala, ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang dugo nga iyang gipaula didto sa krus sa Kalbaryo, tungod kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa kasalanan. Ang bayad sa sala kamatayon, si Kristo nagpakamatay didto sa krus alang sa kaluwasan sa tanang mga mutuo ug musalig kaniya. Busa ayaw na paglangan-langan pahigala. Hinulsuli ang imong sala, dangup kang Kristo, tawag sa iyang ngalan, tuuhi nga ang iyang gibuhat didto sa krus sa Kalbaryo, igo na alang sa imong kaluwasan, ug tuuhi nga ang dugo ni Kristo gamhanan kaayo nga mupapas sa tanan nimong mga sala, past, present, and future. Ug tuuhi mga kaigsuonan nga pagkamatarong ni Kristo, igo na nga igasulob kanimo aron madawat ikaw atubangan sa Ginoo. Kung moatubang ikaw sa Ginoo, nga imong gi-advertise ang imong pagkabuutan, ang imong pagkamatarong, dulumtanan ka na atubangan sa Ginoo. Gumikan kay hugaw nga panapton ang imong maayong binuhatan. Ang maayong binuhatan ni Kristo ang saligi. Ang pagkamatarong ni Kristo mao ang saligi. Ug ang pagkamatarong ni Kristo andam niyang ihatag kanimo, isulob kanimo kung ikaw muundang og salig sa imong kaugalingon ug ibalhin nimo ang imong pagsalig kang Kristo lamang
alang sa imong kaluwasan. Naubuhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo sa ebanghelyo. Maayong balita gayud kini. Ang kaluwasan dili namo mapalit pinaagi sa among maayong buhat. Hinuon ang among maayong buhat bunga lamang sa kaluwasan. Mapamatud-an ang among kaluwasan pinaagi sa maayong buhat. Apan dili namo mapalit ang kaluwasan pinaagi sa among maayong buhat. Ang buhat lamang ni Kristo, ang iyang kamatayon didto sa cross, ang iyang pagpaaga sa iyang dugo, ang iyang pagkabanhaw pag-usab maoy basihan sa among kaluwasan. Hinaot nga mo kini saligan sa tanang mga tigpaminaw karon sa kahanginan. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.